mga bata. Karong adlaw ako ipakita kaninyo kung unsaon ang paghimo sa stenciling kay naman na sa atong art nga leksyon. So kung wala mo yung idea ana, akong ipakita para makahibaw mo kung unsaon. So una nga itong buhaton, magandam kita sa mga materialis. Una, magkuanta og folder. Used nga folder, pwede ra dayon ang atong bond paper nga atong butangan o ang watercolor. So maghuna-huna ta og design. So ang akong nahuna-hunaan nga design, simple ra para dali ra mahuman. So atong pick-on ang atong folder, dayon magbuhat ko og diamond. Diamond, ana, diamond. Pattern man siya, kanang murag ni pattern. Pwede sa pika, so mao ni siya ang resulta. So sa sunod, pwede sa dire imuang heart. Okay, para naatay paghigugma sa usag-usa. So heart, magporma ka og heart na. Sunod, heart na sad. Heart. Para mag-heart-heart, dayon ka, mga higala. So kanilang sang duha ka design. Kana, mo na siya resulta. Ni kahuman ani, ato ni siyang ihaplak sa bond paper. So, ano ito sa bond paper, dayon, ato dayong kuluran, bisag unsa nga kulor ang ato ang gamiton sa atong iana. Pwede sa pintal ang inyuhang gamiton, katong inyuhang gigamit sa paper marbling, magamit ra to siya. Kay mas nindo to siya kaysa watercolor, kay mas klaro o baga. Mas hayag siya tanaw. So mauni siya mga higala, mga bata o mga mamsis. So atong tanaw ng resulta ikahuman ana ato nang kuhaon ang folder o mauna ni siya ang resulta. Simple ra kaayo. Mauna ni siya. O nya pwede ra sad magbuhat mo og inyong kaugalingong design. Bisag unsa basta nindot sa inyong pananaw. Unya kinahanglan nga atong trabaho limpyo o nindot. So maura na sa pagkakaroon, daghang salamat. Bye-bye.